Pag na ang kang indahing puson na infeksyon sa gikaon, gidasmagan sa isdang bunguton, impas noon. Gibikanan niya na balaka, sa doktor gipakonsulta, ug pagkahibalo sa resulta, gikulata. Kuntig yung lagot pa sa iyahang papa, nagkuha og sundang sa ilang kusina. Gikulbaan sinday diyutang tigbasa, mayo kay nga pugungan siyang mama. Gipangita nila ang mingbira, ipakasal kuno sila. Apan wala gayud nagpakita, minglayas na. Magdugay na hibaw-an nila, nganong wala niya dayon na. Duna naman di ay siya'y asawa, ay ahaka. Kung si Inday wala na'y nahimo, sige lang siya'g nagabakho. Igura siya gibuntisan smangtas, pagkamalas. Kuntig yung lagot pa sa iyahang papa, nagkuha og sundang sa ilang kusina. Gikulbaan sinday diyutay tigbasa, mayo kay napugngan siyang mama. Kining akong kanta paminawa, aron gayud makatun ka. Dili ataon ang way asawa, siguro dili ataon ang way asawa, siguro Okay guys, so dali na po sa atong shoutouts. Okay, shoutout ko kang Beth Gandolfos. Shoutout ko kang Lilia Estupa from Cavite, Philippines. Shoutout ko kang Madel Ansoki de la Serna from Carcars, Cebu. Okay, shoutout ko kang Petronella Bangay Siso Trumata o kang Gemma Alapap from Canada. Shoutout ko kang Mary Samalka from Singapore. Shoutout ko kang sa channel ni Concrete TV. Shoutout ko kang Malin Igpit from Bohol. Shoutout ko kang Remeli Gapa o kang Gingging Gapa. Shoutout ko kang Wena Kalam sa Riyadh. Labi na ko no sa iyang anak sa Laraban Hagna, Bohol. Silang Gisa o Junior Kalam. Okay. Okay, shoutout ko ang Ernie Cagadas Madula from Capuyao, Laguna. Shoutout ko kang Conrada Abisi Carrion, Silingan. Shoutout ko kang Nini Kulita Pialan. Okay, shoutout ko kang Jose Baliti Milan.
Shout out to Nilia Mandawe from Hilongos, Leyte. Shout out ko kang Chini Dadios Gonzaga. Ay, oy na pa kuan. Okay belated happy birthday to Nanay Talina. Pagka September 27. Okay, happy birthday. Okay, shout out ko kang Boss Baby Buddy Basilio Militon, Basilio Ramel Bardos, Erwin Basilio, MJ Balbarona, JB Galado, Sin Max Pombo, ug Earl Villacorte. Okay, shout out ko kang Jasper from Bilar, Bohol. Okay, shout out to Rosita Mansera sa Consolacion, Cebu. Okay, shout out ko kang King Journalist Alforque o kang Ching Fei. So, hope nga naapin tanan ng shoutout. So, sa mga naapin, so, maybe next video. Alright, thank you so much guys for watching. Asawa